Ang atong nakita na ilang kalampusan. Pag ila og labaw sa tanan, ang ilang nauli na medalya, bunga sa pilaka, tabii, bulan o tuig nga pagsakripisyo. Saksi, upat ka kanto sa ring, ang ilang sulob na gloves aron makabot nila ang gitagamta na kadaugan. Dili lamang para sa kanila, kundi kadaugan po sa atong nasod. Para maghatag og inspirasyon, makauban nato karon sa Bisaya gyud ang duwa sa atong mga atletang Mindanawan, atletang Bisaya, ang mga history makers na sila. 2020 Tokyo Olympics women's featherweight silver medalist Nesty Alcaide Petesio ug men's flyweight silver medalist Carlo Paala. Congratulations, Nesty and Carlo, for bringing pride and glory to our country. Thank you po. Salamat po, sir. Atong unahon si Nesty. Nesty, pwede ba nimo i-share sa amo ang imong experience, ang imong gibati samtang nakig-away ka sa tunga sa ring para sa medalya? Katong nga tayo po, especially katong sa finals, sa last round, baga kabalo kong same may og score. So, dikit yung gaya mong score. So, yeah. Karamdam na po dyan ko kapoy atong last round kay sa grabe ang among dula dyan to. So, ang ako dyan nasa una-una ato nga, kung unsa may decision nga iatag sa Ginoo, dawaton ako. Sa ako, giimo na ko ang tanan nga. Sa taas sa rig ko, giimo na ko ang tanan. Daghan ang na-impress sa imong na-achieve labi na ug ikaw ang first Filipina boxing Olympic medalist. Balikan nato. You're from Davao del Sur. Giunsa nimo pagsugod sa pagboxing ug bisan sa mga challenges na nagpadayon gihapon ka. Please tell us more about this. Yes po, nag-start ko training jud diya sa Bago Galiera po. Diya dyan nag-ting sa akong papa. Nag-start ang akong boxing career po kay nagatudlo si papa og boxing sa akong kuya niya. Nagtanaw lang ko. Na-curious ko nga nang sumbag-sumbag sila. So, maki-join dyan ko sa ilahang training. Dili dyan musugot si papa nga mo appeal ko kay pang lalaki lagi daw. Tapos sigido mo dyan ko. Gusto dyan ko mo dula. Tapos, i-appeal ko National Open 2007 sa Cagayan de Oro po. Dito ko nakuha bilang national team pero nailhan ko atong dula ko araw ng Davao, 11 years old po ko ato. Dito po nag-start ang journey po. Nesty, isip usa ka anak o mag-uuma. You are now harvesting the fruits of your labor. Gawa sa insentibo na gisulti sa balaod na apod ang gihatag sa inyo ni Pangulong Duterte o uban pang mga pribadong kumpanya. Unsaon ni ini pagbag-o ang imong kinabuhi ug sa imong pamilya? Yun po, sa mga nadawat na kong blessings po, tanan-tanan po, grabe. Sa una nga, maglisod mig magkuhag ka ng sariling balay na mo. Nagpuyo mi sa trapal lang, sa ilalom sa rambutan. Tapos wala mi permanent balay jud, makipuyo lang ni. Balay sa akong lola, balay sa akong auntie. Tapos makatry pagpalayason. Makatry pagpalayason po. So karon daggan na kayo nag-offer nga balay nga mapuy-an na mo. So grabe kayo ang blessings nga gihatag sa Ginoo para sa akong pamilya po. Nagbago jud ang estado sa mong kinabuhi po. Kang Carlo na sadta. Carlo, dili sa dali ang imong kinabuhi gikan sa Bukidnon dayon sa Cagayan de Oro City. Gamay pa lang ka, naningkamot na ka aron makatabang sa imong pamilya. Sultihi daw mi kung giunsa nimo pagsulod sa boxing o giunsa ni ini pagtabang ang imong pamilya. Una-una po sa lahat po yung kanya sa broken family. Tapos kapuyo mi sa Balingwan, kami permanent address gyapon. Nagipuyo rami sa mga balay, gitawa mi sa balay sa Balingwan, tawa mi.
grade 1 ko ato, bali na mi sa Cagayan de Oro. Tapos dito na nagsugod ang si kung pamasura na ang warta ko. Katang makatabang ko sa papa, Wilson. Matabangan pa nung kagalingon, makakaon ko. Lipay na kayo ko, makakaon ko sa nog. Ang nata, o saging, lipay na kayo ko. Wala po me. So dito ko nalakal ko antod na gikuha din ko sa coach namo na sparring sila sa kilid. Tapos sparring ko siyang anak. Tapos nakitaan ko siyang papaguro potential na isog ko. So gikuha ko nila tapos di ko musugot kay kumina na ako, para taon ko ani, bunugay ko, musura na lang ko, anak ko. Balik-balikan ko siyang papa. Yan, mga anak ko, sige sa ka na, sige dun, mag-boxing ka dun, kaya para makapalit ka ginani, makapait ka guys, cream, nakatabang ka. So, nung darin ko, gistingan ako, sa Domingo matong adula, tingnan ako, patimbang ko. Tapos, kwarta din ko, kadaog man ko, kwarta ko 120. Primo sa una kay 120 to 100 man. So, ipait na ko ang 20 o ice cream. Kanang itong di kariton nga ice cream sa una, sir. Ice cream tapos ipait na gitago na kong 100 pesos. Ipait na mo bugas mais. So, wala ko na sa basong papa itong time. Boxing ko. Itago lang na ako. At 23 years old, samtang nakig-indig ka sa Olympics, nakabati ba ka o kahadlok o kakulba? Can you tell us kung unsang imong gibati atong nakig-compete ka? Una sir, before may nag-training camp sa Thailand, dito na ko yung mga pressure pero ginakayan. Agi-motivate na akong kagalingon nga kaya raman dyan pa mag-training. Grabe akong training dire, grabe akong sakripisyo. Tugang po sa ginawa to. Ilay lang ko sa disgrasya. So, namunta sa training camp na mo. So, magdula sa Tokyo, sir. So, gisip rin ako ang gitanaw na ko una dito, ang kantin. Pagkaunan, sir. Pinauna na ko nga, parera, may SEA Games di ay, Asian Games di ay. Gani din Asian Games. Ang pag-Asian Games, dagan man gayang tao, parera ng Asian Games. Parera niya. Siyo, minipitubit akong kagalingon. Normal, makulbaan ka kay, siyempre, layo kay ko sa mong ranking, ang prog-side, gusto akong kagalingon. Kaya na ko ni, anak ko dire, anak ko sa akong kagalingon. Balagbata ko, magkisabaya ko sa inyo. Kaya pare man tayo training, anak ko mo yung ginamotivate sa akong kagalingon. Normal, makulbaan sir, pero at least, anak ko ginawang kagalingon, ginapakita na ko ang best na ko, tabo na, ang sakto kong training. Carlo, makadawat sad ka og insentibo na nakasulat sa balaod dugang usab ang gikan kay Presidente Duterte og sa mga pribadong kumpanya asa pod nimo ni sila panggamiton og unsa ni kadako nga tabang sa imong pamilya. Para sa kuha sir, dako ang jugay tabang sa kuha og labong sa akong pamilya. Kani nga kwarta goro gamiton na ko ni siya sa siguro kaya na ko business gamay nga bugas so akong dugangan. Tapos ang pet og yuta para pod na tamnan-tanon og mga prutas, makuan-kuan og mga hayop ng ginadmay. Og humanon ako tong balay na ko nga wala na ko nahuman sir. Mo na ko siguro apartment tapos mag-save ko sa akong kagalingon. Muna ako sir. Nesty, Carlo, ang inyong mensahe na lang para sa mga batan-on karon na na-inspire ninyo og nangandoy na mauli usab nila ang dungog alang sa nasod. Nesty? Ang sakuha lang sir, ayaw ninyo buhi ang inyong dream jud kung gusto jud ninyo ipadayon ninyo. Dili siya inana kadali nga makuha, daghan jud kayo mog mga challenges jud, failures, normal lang siya kay isipa lang ninyo nga every time nga mapildi mo di nyo makuha ang inyong gusto na ay mas better nga ready si Lord sa inyo nga mas okay pa sa ato ang ginaplano, mas better ang plano sa Ginoo jud.
mas okay nga ang perfect time jud nga ginahatag sa Ginoo sa tuwa kanang gusto niya nga kung ihatag na niya ready na ta nga sobra-sobra pa sa tuang plano jud. So padayon lang sa pangarap ninyo, salig lang sa Ginoo, salig sa inyong sarili, sa coach ninyo kung naaman or sa mga taong naghatag jud inspirasyon sa inyo. Pirmi ninyo isipa nga para ka kinsa ang inyo ang ginahimo sa inyo ang kakapoy, sakripisyo ninyo para kay kinsa jud na siya para mas ma-motivate mo, mas ma-inspire jud mo. Kay mas okay siya nga kabalo mo kung para kay kinsa ang inyo ang ginahatag nga sakripisyo jud. So laban lang untod sa makuha ninyo ang ginapangandoy jud. Carlo? Ako mangarap mo dako jud kayo nga pangarap mangandoy mo sa inyong gusto maabot. Yun yung idaw yung kagalingon samtang na may problema dapat i-motivate niyo kung na may problema tapos i-post pa ninyo nga kaya na ko ni mabot pasan naman nga mga problema. Kita mo duwagan ninyo una sa mga goals ninyo gusto maabot kani gusto ko ni mapalit gusto ko may nani at least para ma-motivate nimo kay handa na ako sa una nandoy ako gamay ito gitagaan ko kasi sa Ginoo ni kaluwag karon so wala imposible sa taong porsigido. Lastly, ang inyong mensahe sa inyong pamilya sa Philippine team, labi na sa inyong mga coach. Nesty? Yun po, sa ko ang Aba family, sa akong mga teammates, daghan jud salamat sa pag-push ninyo sa mua sa kuha. Sa training, sa tabang ninyo. Dili pud mi mahubog og ginaani, di pud mi kaabot sa inani kung dili sa tabang ninyo sa sparring, sa training, sa pangbukbuk sa mua. So, especially kay Virgin Ladon, Ian Bautista, kay Marjan Pianyar, kay John Milardo, Ugaire, kay James Palikte. Sila dyan na hubog ang mga men's boxer dyan. Di ko lata dyan yung mayo. So, mas nikusgan ko, nigahi ko sa dula. Salamat kayo. Glabaw na sa akong mga coaches kay Coach Nolito Velasco, Coach Reynaldo Galido, Coach Mitchell, sa tanang coaches ko. Salamat kayo kay pagtiyaga mo, ipagtiyagaan jud mi ninyo nga sa suporta ninyo sa mua, sa inyong tiwala nga kaya na mo maabot ni makakuha mig medal. So, ang patience niyo sa mua, grabe kayo ang inyong pasensya jud, taas kayo. So, kamo na mo ang second family, mong second magpapa. So, bigyan kayong salamat coaches sa tiwala nga gihatag ninyo sa mua. Kung asa man mi karon, gumikan pud ni sa inyo paglabaw sa Ginoo. So, salamat jud kayo. Carlo? Una-una po, salamat po ako sa mga tumulong sa amin, mga teammate namin sa Kuya doon. Lalo na Kuya doon kasi nagpo-post kami sa kanyang parang partner. Tinulungan niya ako. At maraming salamat din sa mga teammate ko. Kasama ko sa Thailand. Salamat sa inyo. At sa mga teammate namin nasa Baguio ngayon, coaches namin nasa Baguio. Salamat sa inyong mga suporta, prayers. At nagpasalamat po ako din sa mga coaches namin na sila Elmer Pamisa, Ronald Chavez, Don Admit, at lahat ng coaches po nagtulong-tulong sa amin po na makuha yung mga medalyang yan dito po. Tapos nagpasalamat din po ako sa mga pairs, sa mga tao ng pairs sa amin po. At sa Aba family po, salamat din sa mga suporta sa mayor namin. Salamat sa mga suporta po ni Eros Camino sa Gandoro. O lalo na sa pamilya ko po. Kasal na ng suporta sa amin. Lalo din sa Panginoon po. Hindi ko makukuha to, hindi niya binigay sa akin. Daghan kaayong salamat Nesty Peticio ug Carlo Paalam, ang atong mga Bisaya Pride. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!